Hi guys! Welcome guys sa akong mini vlog. Karong adlaw guys, nako diri sa Altower Street sa may commercial industrial. So dani nga area guys, dinhi ko mag-duty. Muni akong bago nga company ron. So gisusi lang nako ang akong area og nisulod ko sa sulod kay nangutan ako sa manager ug nangutan pud ko sa akong co-worker cashier soon. So muna diri. So og sa nanhimid diri sa likod kay naghiring-hiring ko sa mga accommodation. So wala ko kita guys, isad kay siya mita. So og sa dihang nihapit dayon mi sa Alzaya City Center kay first time na ko diri, so tanaw-tanaw ko sa sulod. So nice kay siya sulod ako kay nga mall. After na sulod dayon mi sa Bath and Body guys kay na-sell. So akong kauban ni friends na ko, so nakapalit pud siya og Bath and Body kay gusto lagi daw siya mukuan sa lotion mo palit. So salamat bye bye sa pagtanaw sa akong Benny Vlog.